Hantira gid na ko oy. Taro nga pagpusilan. Tarungan na ya. Bang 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 bang. Bang bang ah. Bang bang igo ko bay. Bang bang ah. Hala, lingawan nila oy. Hala, nalagi sila ni nana nga dulaan. Dato siguro na sila no kay nakapalit man ni nana. Bang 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 bang. Bang bang. Art. Alisa Art. Ha? Unsa man? Ali Art. Awa, na ay bata oh. Hello! Ni, akunsa din na siya diri. Basig mo apil na siya sa atong gira-gira Art. Ni, unya wala man siya ingani. Gani no, nagpunsa kaya na siya dire. Hoy, mga amigo, pwede ko mo apel? Hala, amigo daw Art. Ni, amigo di ka na mo. Makikamigo ra ko ba, pwede? Dili pwede oy. Wala man gani kay water gun. O Jud, mabasara ka na mo ani. Hala Art, na ako'y nahuna-hunaan. Unsa kaya og paapilo na to siya Art? Unya siya atong tira-tirahan. Ay uno, dili pa ta mag-unay. Sige. Hoy bata, moapil ka? Papilon ko ninyo? Papilon ko ninyo? Oo. Unya, kay wala man ko water gun, pareha sa inyo. Sige ra, pahilamon ra kanamo. Tira-tirahan lang sa kanamo ha. Pareha sa firing, baka tong igo-igon ka. Tapos, iniguman na mo, ikaw naman pod. Sige! Sige, diha ka oh. Dire. Oo, pagtindog dira aha. Ayaw paglihok. Ingon ana. Oh, Sige Art, tirahan na nato. Uy, una ha. Tang! hoy, inaya ra pod ninyo. Ayaw pagreklamo kay ni Api ramang ka. Ako na pod ha. Bye. Bang. Sige, kaigo bay. Lingawan na to Art oy. Gani no? Bang. Wala pa mo na human. Ako na pod be. Bang! Hala Art, wala lagod ko'y bala. Hala, ako pod do. Hoy, unsa di ay? Ay, wala. Kanang talikod sa god. Last na jud ni, ikaw na isunod. Sige ha. Art, mudagan ta Art. Maghihap ko ha. 1, 2, 3, dagan! Hoy, pabalsa ko ninyo ba? Ito ganyan tawang kuya daw. Art, naisahan yun nato siya. Kuya, uy. Tara Art, mangita taog ka ng kadulaan nato. Dito na po to. Tara! Buta dulaan ng sprayer ni Papa. Uy, mag-fountain bay. Oh. Mama! Huh? Bert? Mama! Uy, mangod! Naunsa day ka? Kuya, giaway ko nila! Kinsa man nakaway nimo? Kaya akong sumbakon. Ilagi ko gibang-bang-bang-bang! Basa kay kaya! Sa day ilang gigamit? Nang pusel-pusel nga na ay tubig! Ha? Unya, wala ka kabalos di ay! Wala kuya! Kay nanagan man sila! Unya, unsa man gusto nimo mo balos ta? Uya! Unya, wala man kay pusel-pusel nga na ay tubig! Unsa day ni? Gidala man akong sprayer ni Papa. Kusog kay mo sa irit. Tanawa o! Alaya! Kusuga mo si irit oy! Makabalos sa jud ko sa ilaha ba? Tara mangod! Atuwa sila nga doon mo balos ta! Tara ya! Art, luuya sa ato ang napusil-pusil ani ato ang water gun. Oy, hilak-hilak gito ba kay wala ka balos? Luya no? Gani! Art, og naa gani mo agi diri ah. Ato na pong tirahan Art. Bitaw no? Tingaw kay tani karon ba? Sige Art, paabot-abot lang ta diri ah. Ya, tuara sila yan, naglingkod-lingkod. Mao na? Oo. Bantay lang mong duha. Gibirahan niyo akong mangud ha? Bombay ah! Ang laat! Mama na atong giaway nga bata oh. Kinsa man na yung kauban? Buta na! Hala Art, tama jud kaayo ron Art. Isa-isa taron. Isa imong tiraan, isa pud ako ah. Wala man na sila water gun pareha sa ato ah. Tama, duha na sila manghilak. Tara mangod, ato na sulungon. Gahi na kina kong isprikan ba? Tara ya! Hala Art, padulong na sila Art. Tara, tira! Ya, kita na tayo. Balos ya!
Be, tirahan be. Ako sa kanay. Bang, bang, bang! Ak, dagan, ak! Dili na kaya! Da, managan man lagi mo. Hoy, mga bayot, balik mo dire. May gani, ak! Ding laban niya ang kuya! Mapildi ang tato nato siya! Luya na to, gusto lang kayo yung water gun. Sige lang, ak! Sunod, mubalos